Okay, so welcome guys. So karon na akong itudlo sa inyo kung saan paggamit ng app. So first, dapat naka-install na ang app. No? Check nyo na ng app tree. Then second, check nyo yung internet. Dapat na ng internet i-ari. Okay. So start by clicking the app. Okay, so laton lang mag-loading na siya. And then, for example, you are grade 7, then nabagsak ka sa kuan, required ka ni sir og retakes exam. So, select lang yun eh. Pilitin mong select, then grade 7, example, grade 7, bagsak ka sa quarter 1, so, diyan mo na ang quarter 1. So, nanay quarter 1 to quarter 4, dili preparation, pero dili siya magamit. So, pwede no makita ang results kung nahumana ba ka. Ako, pwede rin ako magtanaw kung kinsay nakahumana. Okay, so check sa natong result. So diri sa results na mo gawas nga thanks lang. So makita na ko diri na ay by sec daily 7 quarter 3, quarter 4, so quarter daily 10. So mo ni ang mga sections na gi-handle ni sir. So take note para rin ni sa self section na gi-handle ni sir. Example sa grade 7. Okay, ang naka-answer na diri si Monitor Dan. Makita na ko diri, makita ko ang score. So, dapat moabot og 30 above yung score dire. Ha? Ang 30 equivalent ay siya sa 75. So, check nyo, tanaw. Tanaw ni siya, si Samantha. Samantha Gapol, walay section ang gibutang dire. Dapat na section ni butang. Example, kaning Joy Test, Gumamela. Okay, so dapat nga na ha. Okay, so balik ta. Example, take the exam sa grade 7 quarter 1 exam. So, click lang na siya. Then, laton nga mag-loading. So, ingon siya nga you are already responded diha. So dili ta diha. Kita ta sa quarter 2. Okay. So at first mangita siya og login siya og email. So sumana na siya magawas. I-click lang nako na. Okay, login na siya. So take note dapat na kay Gmail account, ha. Okay, after nimo maka-login, so diri na tong email guys. So sige to requirement sa email, dara Juan de la Cruz garnet@gmail.com. Example lang, kung grade 7, Dalia or Gumamela. Okay, so click na ko dire. Click na ko akong name. So, example name. So, example lang ako. Dan, Leslie Joel, Peñaflor. Section ako is Dalia. Example lang na. At gmail.com. So, ingana lang na siya dapat. Dapat na section, then ay full name ni mo. Okay, and then pag humani mo na, answer din ka. Example lang yan. Answer din sira na siya. Okay, answer sira na ko. So, yun lang yung basahan ng questions. Then, yung answeran. Ang simple. So, paspasan ako. Dugay-dugay ko ni siya, mga 5 minutes. So, dapat wala yung kayo na miss nga questions. Iya yun na siyang chikan. Okay, so muna ko answer siguro. So sa kinalasan, makita niyo ang pinakaubos niya, makita niyo ang submit. So, sure na kasi mong answer, click niya ang submit. So mag-loading na siya gamay and then magawas ang your response has been recorded. So, na-record na to siya guys. Pero ingon si sir dapat maabot og 30 inyong score or more. Okay, view score, pislit akong view score. Akong score is 8 ra. So, wa kapasar. So, akong utrohon to. So, before na ko utrohon, ako sa tanawon, asa ko na sayop. So, tanawon ako diha, sayop day ko. So, lisan ako na unya, sayop ang A. Dili sayop ang C. So, check nyo. And then, hindi mo na mag-check. Pwede nyo sulat na.
select lang niya, select, then balik mo diri sa exam. Quarter 2 man to kung exam. Okay? O, so makita siya, humana daw. So, diri na lang din ko mato sa edit your response. Okay, ana ra na siya guys. Ako, tutrohon ako og answer diri. Then, nigman na kag utro, naon mo sa kinalasan. Kinalasan, isubmit na po din. Okay? So next inyo na pong i-view ang score, dayon balik-balik na lang gani ako. Napo kayo wrong, balikon mag-answer. Tingana lang na siya. Kung gusto mo tanawin yung score, tanawin niyo diri select the exam results, and then TLE quarter 2 man to. Okay, makita niyo na dayon diri oh. So, dani si Joel, Dalia, 10 ra akong score. So, ako na utrohon para mahimo yung perfect. Okay, mo lang na siya guys. Bye.